Pugson ko niyag pakilaw sa iyahang kargadang binloron. Kana ganing swerte kaayo ka sa imong paminaw, DJ Sam. Kay gwapo kaayo ang imong partner. Ug sa kadaghan sa mga nahumaling niya nga mga gwapa, sexy ug sosyalera pa. Ako jud ang iyahang gipili nga medyo sila pa gurang na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Laura. 42 anyos na ko ug bag-o lang ko gikasal sa akong uyab nga si Ronron. Bata pa kaayo ko kung itandi kang Ronron na DJ Sam, kay anaa siya sa 27 anyos pa lang. Kabalo ka DJ Sam, gikasuyaan jud kaayo ko sa ubang babae nga sigig paduding kang Ronron kaniadto. Kay lagi, ako ang iyang gipili. Gidungog pagani ko nga mamamarang daw o gilumay daw nako si Ron